manaa kaninyo ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabi na niadtong Dominggoha, nagtigom ang mga tinunan sa lawak o gitrangkahan nilang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadaguan sa mga Hudeo. Unya, mitungha sa Jesus sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya sa Jesus, mingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila ug giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinunan, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busag gisugilan siya sa ubang mga tinunan. Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas mingon kanila, gawas kung makita ko ang ug ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinunan sud sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha sa Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Nya mingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko o Diyos ko. Nya mingon sa Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo, bisan wala makakita kanako. Daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinunan nga wala mahisulat niining basahona. Apan gisulat kini, aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, isip ta mga Katoliko Kristiyanos, ang pagkabanhaw sa Ginoo maoy inahan sa tanang mga kasaulugan sa atong pagkakatoliko Kristiyanos. Easter is the mother of all liturgical celebrations, of all celebrations as Christians. Nganuman, kay matod pa ni San Pablo, kung si Kristo wala pa babanhaw, then vain is our faith. Kay kung si Kristo wala pa mabanhaw, nankawang lamang ang atong pagtuo. Apan kay si Kristo nibalik man sa kinabuhi, nga sa ato pa di ay ang tanan nga iyang gipadayag, ang tanan nga iyang gitug-an o gisulti o giwali kanato, tinuod gayud di ay mga igsoon. And in fact, dunay usa ka Bible scholar nga namahayag siya, nga ningon siya, the gospel does not explain the resurrection, but rather the resurrection of the Lord Jesus Christ explains the gospel. So ang Ebanghelyo, dili mo ay nagpasabot sa pagkabanhaw sa Ginoo, kundi ang pagkabanhaw sa Ginoo mo ay naghatag og kaligunan sa Ebanghelyo. Kay kung si Kristo wala pa mabanhaw, kawang lamang kining tanan nga atong gibuhat, mga igsoon.
Apan kay si Kristo, nibalik man siya sa kinabuhi nan kining tanan nga atong gibuhat. Labisan tuod og dili sayon ang pagpuyog kinabuhi nga matarong, apan nasayod kita nga dili usik og dili mausik og dunay kapuslanan ang tanan nga atong gibuhat in the name of our Lord Jesus Christ. Tungod og alang, tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Mo nang wa gid untay Katoliko Kristiyanos nga masulub-on. In fact, every Christian celebration always that have naagid siya element of joy. Bisan sa kamatayon, no? Naagyapon ang elemento sa kalipay tungod kay nasayod ta nga sama nga ang Ginoo namatay siya pagka Biyernes Santo, apan nasayod ta nga wa siya magpabilin sa lubnganan kundili nibalik gayud siya sa kinabuhi, mga igsoon. Mao na nga ang pagkabanhaw sa Ginoo mao'y nagpamatuod nga siya gamhanan ug siya labaw sa kamatayon. Kay labing tinuod ang kamatayon man gyud mao'y katapusan natong atubangon. Apan kay mga tao man ta nga nituo sa paggabanhaw sa Ginoo, mao na nga ang pasalig sa Ginoo suma sa iyang gisulti ron dinhi sa ebanghelyo nga nagkanayon siya ngadto kang Tomas, nituo ka ba tungod kay nakakita ka? Apan mas bulahan sila nga mituo bisan og wala nila kini makita. O kinsa may buti pasabot ana? Kita. Wa ta makasaksi, wa ta makakita. Kinsa bagoy nakakita kanato Ginoo? Wala man. Mo nang wa gyud masayop si San Pablo nga nagkanayon siya nga ningon siya, mga igsoon, ang kahulugan sa pagtuo mao nga pagsalig ta sa mga buta nga atong gilauman bisan og wala nato kini makita. Ug kun ato nang isumpay sa pamahayag sa Ginoo nga ningon siya, bulahan kamo nga nituo bisan og wala kamo makakita. Kita ang gipasabot nga wala ta makakita apan mituo ta sa tanan nga gidawat nato, nga gitaho kanato sa atong pagkakatoliko Kristiyanos, mga igsoon. Ug karon mao ang ikaduhang Domingo sa Pasko sa paggabanhaw sa Ginoo. Alleluia! Ug unsa may hubag ana sa modern parlance sa alleluia, mga igsoon, praise the Lord, daygon ang Ginoo. Nga kining paglitok nato sa alleluia ug praise the Lord, mao ni siya pinakauyukan nga pagpahayag sa kalipay sa Pasko sa paggabanhaw sa Ginoo. Mao nang Alleluia is our song, matod pa ni St. John Paul II, mga igsoon. Pagka year 2000 atol nga Jubilee year, si St. John Paul II nakahukom siya nga matag ikaduhang Domingo sa paggabanhaw sa Ginoo ato sang sa ulugon ang Divine Mercy Sunday. Sa katarungan, gani ron sa Ebanghelyo, ang Ginoo iyang gihuypan o unya iyang gipadala ang mga tinunan nga nagkanayon. Gipasaylo, pangadto kamo, og sama nga gipasaylo ko kamo sa inyong mga sala, mausab unta ang inyong dadon nga kamo magda sa pasaylo sa mga sala, ni bisan kinsa nga mangayo sa pasaylo. Unsa may ABC sa Divine Mercy, mga igsoon, muna nga suma sa taho ni Sister Faustina, ang Divine Mercy, dunay ABC sa Divine Mercy, ask for God's mercy, no? Muna muduol gayud kita, no? Matud pa sa Ginoo, wala may tao nga muangkon nga siya masakiton, nga dili niya maangkon ang kaayuhan siyang sakit, kung dili siya muangkon nga naa siya'y sakit. O na nga, ask for God's mercy. Nasayod gid kita nga malipay o ikalipay gayod sa Ginoo nga atong angkonon ang atong mga sala. Ang langit, ang mga anghel, mag-ambak-ambak sa kalipay kung ang usa ka makasasala
maghiloso sa iyang mga kasaypanan. So ask for God's mercy. Niya kita mga Katoliko, Kristiyanos, kanindot, kay karon sa Ebanghelyo, gituyo gid niya pagbilin sa mga apostoles, sa mga tinunan, nga si bisan kinsang sa nga inyong pasayloon, usab sa langit. Ug mao kana ang sakramento sa kumpisal, diin giuli nato ug nadugtong ta pagbalik diha sa kaayo sa grasya sa Ginoo kon atong angkunon ang atong kasaypanan. Nan karon sana nga nadawat nato kay ato man gipangayo ang pasaylo sa Ginoo mo nang dili kapugnan nga we should also be merciful, mga igsoon, no? Nakadawata sa pasaylos Ginoo mao nang mahimo sad unta kitang taytayan sa pasaylo. Ug kun ato nang ipahaom ron sa Jubilee year, inasmuch as we experience and we receive the grace of forgiveness, then we can also be bringers of hope, instruments of forgiveness. Ug mao kana ang tuyo sa Jubilee year. Gibalik-balik ug natingali sa kanunay mahibaw na ta sa tulo ka katarungan sa Jubilee year nga gibalik-balik pagpasabot nato ug unsa man kini: forgiveness, reconciliation, and renewal. Pagkanindot gyud kay every 25 years ang simbahan nagtanyag kanato niining Jubilee year aron nga dunay panahon sa pagpasayloay, forgiveness. Ug unya diha kay nagpasayloay ta mo nang dunay reconciliation, panagdugtong, panaguli sa mga nagkabangi, nagkaaway diha sa matag usa kanato diha sa katilingban, mga igsoon. Ug ang ikatulo mao ang pagbag-o sa atong mga saad. Sa milabayng Domingo gani ang whole Lent season, the Lenten season, is a preparation for the renewal of our baptismal vows. Nang sa milabayng Domingo, kung nakaapil mo sa Easter Vigil, mao kadto ang seremonyas diin atong gibag-o ang atong mga saad sa bunyag. Unya gitagaan tag 40 ka adlaw sa simbahan aron atong osisahon, aron atong pamalandungan nga makahukom gayud kita nga on Easter Sunday sa milabayng Domingo hinaot pa unta nga inyong gibag-o ang inyong mga saad sa bunyag. Nahinumdo mo, nga giingnan mo, nagatuo ba kamo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo ba kamo kang Hesukristo, iyang anak, bugtong anak ang atong Ginoo? Isalikway ba ninyo si Satanas, amahan sa sala, prinsipes kangitngitan? Arang-arang kay sipa-sipa, no? Isalikway ba ninyo ang pagpakasala o ang pagpaulipon sa sala? Isalikway. Nindot da, kay sa nagatuo, hinay. Pero sa pagsalikway, sipa kaayo. Pero dili na ang labing importante, no, nga sa inyong pagsanong, sa mga pagsukna, agi og pagbag-o sa atong mga saad, hinaot pa unta na diha sa inyong tagsa-tagsa mga kasing-kasing, inyong yung gibag-o ang inyong mga saad sa bunyag, mga igsoon. Nga wa gid unta tay laing Ginoo nga gisimba, kundi siya nga matag Domingo kita maningkamot gyud ta. Labi na kamong mga igsoon nato, mga masakiton sa inyong kahimtang, inyo gining gidumdum, no? O sister, hay mo to si sister, no? Pag installation di ay ni Bishop Medipil, diha ko gika-istorya nga mga Ilonggo, taga Iloilo. Uy, moabot gid ang atong Sibya dito, sister. Kaya nga mo sila, Padir, ikaw nang, dati amo na, no? Ako yung tao na. So, salamat ang 30,000, no? Nga inyong giamot para sa TV Healing Mass ni Kuan Giday, ni Salur, nga kining daghan Giday nakapahimos.
Panosbon ko, sige kog balik-balik ang igsulti nga kining TV Healing Mass, dili ni para sa mga himsog, kundi kining TV Healing Mass, gihatod gyud ni sa ato mga kaigsuonan nga naa karon nga nagmasakiton. No? Sa inyong kahimtang sanglit kay lisod man, mao nang gitanyag kining maong TV Healing Mass. Aron kita nga nagtuo sa Ginoo, ato gyapon gipadayag ang unsa giangay sa Ginoo. Ug mao kana ang angay gyud sa Ginoo nga ang Domingo we worship Him aron pagmatuod nga wa gyud tay laing gisimba sa atong kinabuhi kundi ang Dios nga naghimo nato, ang Dios nga nagluwas kanato. Sa katapusan, complete trust in the Lord, mga igsoon. So, musalig ta, atong gisandig ang tanan sa kaayo sa Ginoo, nabisan pa sa mga sala nga atong nabuhat, apan magpabiling yun nga ang gugmag kaluoy sa Ginoo, ocean of love, sus kalapad sa dagat, apan ang kaluoy ug ang gugma sa Ginoo lapad pa sa kalapdon sa dagat, mga igsoon. So, trivia ni, pero makaingon ta nga, kita nga dunay pagtuo, makaingon ta nga, tinuod gyud ining divine mercy. Kaya nga naman, ni adtong Abril 2, death anniversary ito ni St. John Paul II. Pero kanus-am gyud siya namatay. Namatay gyud siya sa divine Sunday. No, kung mahinumduman nato, si St. John Paul II namatay gyud siya sa dinhi sa ato as nasod sa dito sa ilaha Bisperas. Pero sa atong nasod kay laim tag timetable, no? Pero kung atong isipon gyud si St. John Paul II namatay gyud siya divine Sunday sa divine mercy, no? So katingad-an kay si St. John Paul II siya man nag-institutionalize sa divine mercies, mga igsoon. Ug mao na nga kini usa ka nindot nga mensahe alang kanato nga ang Dios siya nagpahinumdom nato nga iyang gugmag kaluoy mas gamhanan pagyud sa atong mga salam. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Amen! Manindog ta, o atong ipadayag atong pagtuo ngadto sa Ginoo.